Unsay gikinahanglan ron sa atong simbahan. Naatay plano na atong humnon ang atong bell tower. Kana mo ni atong bell tower na gisugda na ron. Nya naasa tay himuon nga Adoration Chapel. Kana patana maka na gisirad-an pa na diha. Nya maghimo sad ta og bag-ong CR dias ubos anang atong bell tower. Kana na ay na kana mo ni atong bag-ong CR, air condition na. Dide. Unya maghimo sad ta og Apostolic Activity Center diri sa Loyo, maka-accommodate nag mga 2,000 more or less katao. Ana. Nya gaplano sad tang maghim kana dihang atong dako nga building nga nas gawas nga wa gyud magamit, nya murag paligro na mga hog ang mga scene o kana mga puthaw diha, himuon natong Walk of the Apostles or Alley of the Apostles. Okay ra na? Inana ang naong? Unya, kaning atong plaza diri nga gidalos-dalosan na lang naros mga skating, unya magdit-dit ra bidang uban, usahay hasta ako maglaway. Maglinayugay masad usahay. Magita. Na. Ato nang himuon diha nga mortuary. Kana. Okay mo ana? Pero nindot makaignaw mortuary murag di man ganahan mo higda dia mga patay, mga buhi imti mo higda dia. Kana mo na itong buhaton. Nya kining tanan natong bangko na gubaon ato gining ilisan og nindot, wa patay design. Nya kining atong simbahan dinhi sa sulod ato ning i-improve. Maghimo pa ta diri nindot nga retablo, ilisan ta ni usa, nya mo expand pa ta diha sa isig kakilid. Okay mo ana? Mauna nga unsa may buhaton? Palit og slot. Nya kay ato namang gihunong atong slot, ilisan natog special nga fundraising nga gitawag natog raffle draw. Raffle tickets. Para ni sa atong pista karong July 25 sa atong 163rd annual pista. Pila may prize ani tag 200 pesos. Pila may premyo, ang first prize 500,000 pesos. Anya ang second prize 5 katag 100,000 pesos. Ang ika-third prize 8 katag 50,000 pesos. Unya ang consolation 40 katag 15,000 pesos. Okay mo ana? Pamalit na mo. Naadias gawas. Maura gyapon inyong paagis pagpalit. Naadias gawas lamisa, muduol ra mo, nya isuwat ra na inyongan, nya moingon mo, usa ka ticket, tagaan day mo, hatag day mo 200, nya tagaan day mo ticket. Nya kamo nay musuwat dito sa stub, inyong putlon, nya human dayon inyong ihog sa atong drop box. Kana namtay drop box diha tingali. Ana. Tarong agsuwat inyongan kay mapilian mo ug di gani klaro amo man ang ilabay. Kay mahimo man ang scam. Angkon-angkon nya tanan diha. Ang inyong ngan o ang inyong cell number, kung butangan ninyong address, na pa may space diha, gamay, butangig address. Pero wa mi ni-provide og address. Kaya importante, ang inyong mang stub, kaya inyong man tong i-partner sa katubang inyong gigunitan na kaputol ba, mao man to inyong i-presentar. Mas importante ito og ang inyong cell number. Og ang inyong ngan, of course, nya presente mo og ID, pirmahan, mo na. So, okay mo na. So, sugod ta karong pamaligya hangtod sa July 22. Kay July 25 may atong pista, basig mo close na ta ika-22. Pero dili gini siya sa premyo magdaog. Ang ato ani na makatabang ta sa ato mga proyekto nga gihisgutan. Nya kamong mga online parishioners, ang inyong buhaton mao ra gyapon mo padala mo kwarta
either sa atong bank accounts, kaning atong gibutang sa atong screen, or sa atong GCash accounts, nga niasad sa atong screen, or sa atong kwarta padala. Pwede na nyo ipadala. Unya, human, ang inyo rang buhaton, mo message ra mo nako or nining mga ngalan dinhi, na kining akong gipadala nga amount, ako ning ipalit og raffle tickets. Nya, ang buhaton na diri, ang atong IT, mo communicate ninyo, pinaagi sa inyong contact number. Nya, sila na maoy mo negotiate ninyo para ma-facilitate nga makakita mo sa mga tickets nga inyong equivalent sa inyong gipalit, o nya inyo tong i-keep ang inyong kanang picture sa inyong ticket nga send through online. Nya, og kamoy mapilian, amo sa tong pangitao ninyo kung taa ba ninyo ang inyong kopya sa ticket o katong number. Ug naa gani mo'y kopya, nya kuanay na magkaina sa ato dire nga gihog dito sa box, kamo gyapoy mo daog. Okay?